Tingnan naman si Panda oh. Oh, bagong ko ano, bagong ligo. Wow, grabe di man managad. Di man managad oh. Grabe di man managad bagong ligo oh. Aglakaw Aglakaw dia. Oh, shout out ko sa mga followers ha. Ugoy, mga nang misunod ka man oy. Ligo ta sa atong mga manok guys. Para healthy sila. Lindot yung panahon guys oh. Init na siya, way uwan. Auntie! Kahit pamatay lingaw guys, nagligo ta sa itong mga manok. Ito isang liguon para healthy. Tag 5 months old. Hilig man tag manok guys. Ang manok sad hilig sa nato. Fights na kayo. Na. Sige. Naguro mo. Thank you so much guys. Thank you for watching. Palandong takait kayo. Daghang salamat sa atong mga viewers di itong mga followers. Tag-sarta mag-upload guys. Thank you so much.